may ganting madawato. Okay, maayong buntag mga higala among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay nabanhaw og miadto sa langit nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karon buntaga pagadumalahon kinis yung mahigala. Brother John Dihito kinusab si Brother Levi Clavis ang magapakig-uban kaninyo nining duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So among gina-welcome no ang tanan nato nga mga listeners o mga viewers karon adinhi sa ato nga tulumanon. Makahimo mong higala sa pagpadala og mga mensahe nga rinamo. Pwede mo text mo sa mga number namo ni Brother John nga amo kanunay gipahibalo nga na ninyo or pwede mo ari sa comment section nato sa Facebook magpadalag mensahe karong buntaga namoy mga special greetings ngadto sa inyong mga loved ones ngadto sa mga friends ninyo. So amo na nga pangbasahon ni gala aron mapadangat na ninyo ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi o ngadto sa inyong mga kahigalaan. So ato ding itunol ang mainito natong pagpangumusta sa atong mga listeners o mga viewers nato diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. So sa gihapon kamong tanan diha among mga pinalangga nga mga kaigsunan kahigalaan nga nagsunod ning atong programa kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya, kumusta sad og maayong buntag sa atong tanan nga mga viewers diri sa Masbate. Atong gina-welcome ang tanang taga Masbate karong buntaga og manghinaot ni nga maguban-uban ta sa ato nga programa. Mainguman sa atong tanan nga mga kahigalaan og mga kaigsunan diri sa probinsya sa Biliran, tanan nga taga Biliran. Welcome sa atong programa. Kanya atong tanan nga mga listeners, mga viewers nato diha sa probinsya sa Salete. Kamong tanan diha kinasingkasing namo nga gina-welcome. May buntag sa tanan nga taga Ormoc City. Kumusta ang tanan taga Merida nga naminaw karon? Tanan nga taga Palonpon, Leyte. Tanan nga taga Matag Oblite, welcome mga kaigalan to des Isabel. Onya diri sa San Isidro Leyte, diha sa Kalubian. May isang buntag sa tanan taga Kananga, tanang taga Baybay City, Leyte mga higala. Welcome sa itong programa. Onya tanan nga taga Bilyaba Leyte. Kumusta man tanan no? Onya welcome sa itong programa. Salamat sa sound system sa ni Sister Nati Incenso Brother Jose diha sa Bilyaba. O niya nga to sab nila ni Ma'am Gretchen Novila o uban pa dihang nagamit o mga sound system para lang ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto silang mga silingan. So salamat kayo manghinaot sad mi sa mga silinganan karon nagapamati nga ang pulong sa Dios mahimo ning bililhon sa atong kinabuhi nga magahatag kanato og kasayuran kung unsay buhato nato aron kitang tanan mga luwas. Atong mga kahigalaan sad nga mga tigpaminaw diri sa isla sa Camotes no. Mayong buntag sa tanang taga Camotes nga naminaw karon. Mga kaigsunan nato, mga kahigalaan yang nagsunod
Ni atong pasalamatan si Brother Tato Sotilo sa iyang sound system nga always nagtingog dias lower kagkagan. So kaninyong tanan dias kamotes. Welcome sa atong tulumanon. Ato sang tanan nga mga kahigalan o kaigsunan diri sa isla sa Bantayan or Bantayan Island. Daghan-daghan sa tag mga kaigsunan di kahigalaan nga naminaw nagsunod tungod kay lanog man ni ang radio ang DYCM FM diha sa Islas Bantayan. Nya kumusta ang tanang taga Madridejos nga naminaw? Mayong buntag ninyo no diha sa Madridejos. Welcome kamo sa ato nga tulumanon o ang inyong mga participation kutob sa naminaw karon ato nga gina-welcome. Atong tanan nga mga kaigsunan o kahigalaan diri sa isla sa diri sa lungsod sa Bantayan. So good morning sa tanan taga Bantayan. Ni atong pasalamatan si Brother William Tadlas sa iya nga sound nga naglanog-lanog sab diha sa sayaw o niya ngadto sad ni Brother Cotijo diha sa diri sa diha sa Tikad. O good morning bro. May buntag nimo. Kaniya atong mga kaigsunan sa Lipayran, pasalamatan sa nato si Brother Lucernas sa iyang sound system. Tanan nga taga lungsod sa Bantayan, mga kaislahan nga sakop sa Bantayan, tanan diha kaniyo naminaw, welcome sa atong programa. Ato sang tanan nga mga kaigsunan o kahigalaan diri sa lungsod sa Santa Fe, no? Tanan nga taga Santa Fe, ato nga gipanimbayan ining sayos kabuntagon o gina-welcome mo namo higala dinhi sa atong programa. Pasalamatan sa nato si Brother Lot Bilya sa iyang sound system. Salamat Brother Lot. O niya, kumusta may buntag diha sa tanang taga-hilan tagaan nga naminaw karon. Tanan nga taga-isla sa Kinatarkan, good morning. Tanan nga taga-isla si Bitniel diha sa Islas Malapasca, welcome ang tanan. Diha sa Carnasa Island, tanan kanini diha welcome. O niya ato sang mga kahigalaan o kaigsunan dinhi sa mainland gyud Cebu. O daghang mga lugar dinhi nga maabot sa ato nga broadcast, labi na sa mga ibabaw sa mga kabukirang dapit, mga kabukirang barangays nga maabot o lanog nga maabot ini atong programa tungod kay FM ang gudi siya. Maabot diha sa kabukirang barangay sa Balanban, diha sa Magsaysay, tungod kay nahibaw ta sa Magsaysay god bisag wa ta makaanha tungod kay doon naman ko'y manawag nato sa unang panahon nga mga born again, mga Latayada family nga nagsunod sila sa atong programa. O niya hangtod misangpot yun sa pagtuon kay nakadecide sila na mag-Adventist. Karon Adventist tayo sila kina diha sa Balanban. No? Good morning sa tanan taga Magsaysay, tanan mga kabukirang barangays diha sa Asturias, diha sa Tuburan, o dinhi sa Tabuilan mga higala. Kumusta ang tanan taga Tabuilan, diha sa Olivo, diha sa Dalid, diha sa diri sa Gimpilakan, tanan diha kayong naminaw. Kumusta diha ni Brother Maning Masbang? Bro, may buntag nimo uban sa imong tibok family. Yung ato ni Brother Felipe diri sa Brother Pipi or Sabia. Bro, may buntag nimo. Kinis Brother Pipi INC manggod ni sa una nga ning tungha lang ni diha sa Kaduan Church diretso. Ninaila-ila na to sa sa ka-INC. Dugay-dugay niyang paminaw na suta niya nga matod pa niya nga 100% iyang nakaplagan nga ang kamatuoran na sa Seventh-day Adventist. Iya mang gitandi God siyang pagpaminaw. May si Brother Pipi kay kuan siya open-minded person ba? Manang makasabot yun kay iyang gitagag higayon yung unahuna sa pagpamalandong pagtimbang-timbang kung asa ang may gibugaton nga kamatuoran. Kanya good morning sa atong tanan nga mga kahigalaan sa dito sa Carmen, onya diha sa Katmon, no? Kumusta mo taga Katmon? Labi na ng Brother Mario Alquizar. Tanan diha taga Katmon atong gina-welcome og mga kabukirang barangay diha sa Katmon di naglanog-lanog ni atong programa.
sama sa Agsuaw o sa Bungyas, sa Katmo, no? May buntag ng tanan diya Santikan. Na good morning sa mga kabukirang barangay diha sa Sugod. Di na nasa tayo mga congregation diha karon nga mga tigpaminaw o niya ni sangpot yun sa pagpangalagad si Ginoo. Nya tanan sa nato nga mga kahigalan o kaigsunan diris dapit sa Bourbon mga higala bisan sa poblasyon Bourbon na asad ta dihay mga suki nga mga tigpaminaw o niya sa gihapon ni sangpot sa pag-Bible study kay kanin tao og mangita gyud kamaturan makakaplag man gyud, no? Makakaplag gyud kamaturan mo na nga dihan dapita sa Bourbon sa poblasyon sama nila ni Sister Pidelina Armamento. Kani siya taod-taod na ning listener sa atong programa diha sa poblasyon sa Bourbon. Nihantod nga nakaplagan ning tungha sa simbahan kaplagan ni Brother Joel Tirana. Nya karon siya madasigon nga nahimo nga Adventist, no? Good morning yung tanan diha sa poblasyon diha sa Lao, Bourbon. Nya kumusta sad ang tanan taga Bundo, Bourbon. Nasa tayo congregation sa Bourbon, home division diha sa Bundo, Bourbon. Good morning diha sa mga orsal diha ngadto sa mga pamilyas mga Naraha o niya ngadto sa mga Morillo family o uban pa diha natong mga kahigalan o mga kaigsuonan. O diha tanan natong mga kaigsuonan o kahigalaan diri sa San Jose, Bourbon. Good morning din lang Brother Amay Pitogo o siyang family. O niya ngadto nila ni Brother Rodrigo Villamor. So good morning ni mo bro. Uban sa Tibok family. Lang Brother Orlando Villamor. Tanan nga taga San Jose atong gina-welcome sa atong programa. Diya sa Kaguyong, mayang buntag. Tanan nato mga listener diri sa Tabugon. Ato sang gina-welcome sa ato nga tulumanon. Good morning di ay ni Brother John Lubitania. Oba ni Ma'am. Kanya nga sad nila ni Sister Remy Monteliano. Oban siyang Tibok family. Ayan. Good morning sad nila ni Sister Dilma. Oban siyang Pinalangga nga bana. Yang family. Diha sa Kumbado na. Kuno sayop. Kumbado Bourbon. So maayong buntag yung tanan. Tabugon. Good morning yung tanan. No? Diha sa Tabugon. Kanya nga sa mga Lingganay. Mga Tirana family. Kanya tanan na lang kadinong naminaw diya sa Tabugon. Nya marag naaron si Brother Jimmy Ranesis diya bro, may buntag nimo. Oban sa imong Mrs. no, may buntag. Tanan nato nga mga kaigsunan diya o mga kaigalaan nato sab diri sa Managasi Bourbon, Managasi Tabugon. Ngadto sa mga pamilyas mga Ilarcosa, mga Romagos family atong gina-welcome mainguman sa mga Nano o niya ngadto sa mga pamilyas mga Soliano sa Ladaga family tanan nga taga diha sa Managasi Tabugon. Welcome sa atong programa. Good morning sa mga Jordan Sad family diri sa Lamak, no? Diha sa Ilihan daghan sa tayo mga tigpaminaw diha sa Kandangas. Good morning yung tanan. Ani atong mga suking naminaw des Biasong Kadwawan labi na des mga Olasiman. Ani ngadtos mga pamilyas mga Risoor des Kadwawan, mga Arrogante family. Ani ngadtos mga Dimapi, Coralde family. Welcome sa atong tulumanon. Tanan diha no nga mga Arrogante di ay. Welcome. Ani ngadtos mga pamilyas mga Agwa, mga Alicos family. Tirana family, ngatos mga Puentes, Alconten family. Kanya good morning sad sa atong mga kagalaan kay suunan diha sa Mahayahay Kadawan. Ato sang pasalamatan ang pamilya sa mga store sa ilang pagpalanog kanunay sa pulong sa Dios. Pinaagi silang sound system ngadto sa mga silingan ng Brother Ben Esther and family. Kanya good morning sad sa mga Barili family diha, no?
o tanan diyang makaigsunan nato sa Mahayahay unya diri sa Tagaytay. Good morning. Unya atong mga kaigsunan diya sa Eden. Labi na ni Brother Rosasinya, mga Rosasinya family diya. Unya taga Eden Care Group. Tanan diya kaninyo welcome sa atong programa. Unya mga ato sang pasalamatan karon si Sister Marites Paraiso. Diha sa Kaduwan Seventh Adventist Church, caretaker na siya. Unya at the same time siya pod mao ang mag-operate sa sound system o trumpa sa diha nagtingog sa Seventh Adventist Church. Masilingan diya naminaw karon amo kamong gina-welcome sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Kanya diri sadto sa ibabaw sa Kadwawan, gitawag nag-upper Kadwawan. Kumusta sad ang mga pamilya ng Brother Renato Tirana. Kanya ngadto sa mga sakop sa pamilya ni Brother Siloy. Bro, may buntag nimo Marcelo Veronas uban sa imong mga sakop diha, mga silinganan, imong mga sisters diha, no? Maayong buntag tanan diha kaninyo diha sa Upper Kadwawan. Unya diri sa Libho sad ato sang itunol ang pagpangumusta sa tanan nato nga mga kaigsunan sa barangay sa Libho. Unya kumusta ni Brother Nelson sa Bursero diha? Bro, may buntag nimo. O atong pasalamatan si Sister Linda Kamay sa iyang sound system nga way paglubad. Hangtod karon nagalanog-lanog na diha sa ibabaw o sa Upper Libho diha sa Purok Dakit, no? Kaniyong tanan diha, welcome sa atong programa. Kanya mga tigpaminaw sa nato diri sa Mabuli. Atong mga silingan diha nga always nagapaminaw. Atong gina-welcome, always naminaw na si Chari de la Cruz Nogas, umuntag ni mo dahil, uban sa imong family. Kanya, ngadto sad nila ni Brother Totron diya nga always naminaw. Nila ni Sister Mercy sa Malinog, ladong sensor. Tanan diya naminaw sa Mabuli. Atong mga bag-ong makaigsunan, makahigalaan. Good morning sa lang Brother Eric. Brother Eric, no? Dong, may buntag ni mo dong, uban sa iyong family. Tanan diya na itong mga kaigsunan, makahigalaan. Pwede mong text diri sa atong programa, makapadangat mong mamsel, labi na ay mga morning greetings or mga birthday greetings. Kaya malipay ba na ang atong mga friend, atong mga minahal sa kinabuhi nga makareceive og mga greetings gikan ninyo mga higala, ninyo mga suod. So mana nga importante mo nang mo greata kay aron malipay sila nga dunay ay mga tao nga nagtagad sa naghatag kanilang mensahe nga makapadasig sad silang kinabuhi. Okay, arita sa Kanagahan mga higala. May buntag sa tanang taga Kanagahan. Kanya kining Kanagahan higala nanatay bag-ong church diya sa Kanagahan. Seventh Adventist Church, no? Medyo anak sa Kadawan Church. Nanagin sila'y congregation diha, nanay church. So regular na ginangila nga pag-simba diha. O niya, doon na mga sound system diha, trumpa ang gipanggamit, di naglanog-lanog. Nakang Brother Bernie Katakis, nakang Brother Christian, magtuay butang sa church sa tuwa sa Kanagahan. O niya, na-upload kang Brother Ani Priscilias diri dapit sa Sapanggamay. So mayong buntag ng tanano mga silinganan diha nga nagalanog-lanog sa nanganay-kanay nga tingog sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Good morning sa tanan. Good morning sa tanang taga Kinawahan, mga Rosuliosa family. Atos pamilya Lanster Maridel, mga Kaayon family. Lang Brother Dick, Brother Arnel dia, Brother Reno. Yang ato ng Sister Noralyn, uban siyang sister, nakalimot ko sa pangalan. Ilang mga family. Kaninyong tanan diha sa Kinawahan, welcome sa atong programa. Tanan nato nga mga
kaigsunan sa kahigalaan diri sa Busugon, bisan pa man diri sa Luyong Baybay o sa Takop. Good morning sad sa tanang Tagalambusan. Daghan kay tadihag mga kaigsunan na himong makaigsunan mga higala tungod sa ilang pagsunod kanunay sa tulumanon dinhi sa radio. Good morning di ay no sa mga Frasco family. Nila ni Pastor Frasco, siyang pamilya, nila ni pamilya ni Brad Mato diya, mga Frasco family tanan. Nya good morning sad sa nanang brother Christian Lumihok uban siyang family. Kani sa radio gyapon ni na-convert. Anya mga Boyose family. Radio gyapon ni. Anya ngadtos mga Bilyeta family, mga Hapitan family. Or uban pa diha sa Lambusan, para ubay-ubay na sila diha mga listeners sa radio. Anya ngadtos mga pamilya sa mga diha sa Batad no ato makaigsuonan diha nga always naminaw ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Tanan nga taga Tambungon, mga kaigsunan nato kahigalaan, welcome sa atong programa. Good morning ni Brother Roger de los Santos. May buntag nimo dong uban sa imong family. O niya, tanan diha nato mga brad o mga sis. Mga friends nato sa Tambungon, patudaghana kaayo di nato kaminsyon ang tanan. Apan gipahinumduman nato ang tanan nga taga Tambungon. Bisan pang mga silingan nga palibot nga mga barangay sa Tambungon nga kung nanginahanglan ta mga higala o pisa sa atong motor, nunid nang maadto pa mo sa layo, diha na lang sa Advent Motor Parts. Sayon kay ng pangitaon kay kilid jud na sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Imo nang makita ang Advent Motor Parts. Gipanag-iya ka na ni Florida o Rene Sigarino. Mag-abli na sila gikan sa Domingo kutob sa Lambernes. Ay lang magatong Sabado kay close na siya. So, ato sang mga kahigalaan diri sa Anapog, ato sang gina-welcome tanan di ano, la si Bro Norland dia, bro, may buntag nimo. Uban sa imong tibok family. O niya, ni Brother Ryan dia dong, may buntag nimo. Ritoya. Ato nang madasigon nga Bible student. Siguro anak ko ron mo text lang ko. Basi human diri sa programa. Humang pamahaw basi makaanak ko diha alang sa continuation sa Bible study. Kung saan siya usanay ka Church of Christ. May buntag nimo dong uban ni Crystalline. Ano tanan diyang naminaw sa Napog, bisan pa man diri sa Bangkasan. Good morning no nilang Brother George Luna and family. Tanan diya sa taga Bangkasan, tanan nga taga-tuong mga church members sa Bias Kamansalis, atong gina-welcome tanan. Ano mga suki natong naminaw diri sa Manio, labinan lang Brother Elvis Peritos and family, lang Brother Edgar Gupio and family, mga Sinadhan family. Ano ngadto sad ni Brother Jadel Peritos diha sa Manio, no? Good morning nimo bro. Uban sa imong family. Nya tanan nga taga Look, labi na sa mga Lopez family, Vargas Ibanez family, atong gina-welcome mga Samson family, yang adtos mga Monteroyo family. Good morning sad sa mga Suson family, yang adtos mga Larga family, mga Likigan family, yang adtos mga pamilya sa mga Layon, mga Kabatanya family, ug uban pa natong mga kaigsunan kahigalaan diha sa San Remigio, no? O niya, diha sa Patag diha. Good morning sad ni Brother Arnel Anciano or mga Anciano family atong gina-welcome. Kanya ngadtos mga tanang kaigsunan nato diha, welcome sa ato nga programa. Kanya atong ginapahibalo sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw nga kon nang ginahanglan mo og tubig mga higala nga dunay security ba, seguridad sa kalimpyo o sa kanindot,
pwede nga anak mo sulay og palit sa Advent drops mga higala na anas paho dan bantayan o ni abot na sila bugo og distribute no. Ang Advent drops mga higala sulay ninyo. Nindot kayo ang lami sa ilang tubig. O ni atong mga kaisunan og kahigalaan sab nga naminaw didto sa Danbantayan kanyon tanan diha amo kamong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, adto sa ta sa pagpaminaw mga higala og mga alawito no, mga awit nga may kalabutan sa pagpadasig sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Okay, ato ni mangita ta og awit nga nindot sad nga awit mga higala. Ato ning tan-awon. Okay, okay, ato na yung pangitaon mga higala kay kuan gud ka ng ay daghang mga awit unya maglibog ta og asa ang ato nga idalit nga na ninyo. Okay.
Okay, ato sang itunol ang mga pagpangumusta-nos tanang taga Daan Bantayan. So welcome ang atong tanang mahigala sa Daan Bantayan. Diha sa Maya, good morning diha sa mga dihito family na apod si Brother Isaw ron diha. Dong, may buntag nimo. Uban sa tanan natong mga kaigsunan o mga kahigalaan, no? Diha nga naminaw ni ining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, atong mga tigpaminaw sa diha sa Adlanaw, no, mga pamilyas, mga punay, atong gina-welcome mga Meralias family. Tanan diha nga naminaw sa Lanao, diha sa Guho o Tibuok, Daan Bantayan. Atong pasalamatan si Brother John Punay sa iyang kanunayng palanugon nga sound system, no? So may buntag nimo Brother John diha sa Talisay, Daan Bantayan. Kanya good morning ni Pad sa Duming Bunukan og iyang family. Good morning yung tanan taga Daan Bantayan nga nagasunod, nagapaminaw. Welcome sa ato nga tulumanon. Niya say awit nga atong idalit, to rescue a sinner like me. I don't understand how a good soul divine could lower himself to a life such as mine and consider me worth every minute of time to rescue a sinner like me. When I think of my Savior and the love that cross, I know without Him that my life would be lost.
Okay, salamat sa matahom nga awit no nga atong napamatian, to rescue the sinner like me. Okay, niya pa'y awit atong pamatian higala sa langit dakit no ato ning pamatian usa kini ka maanindot sab nga alawiton nga atong mapabati na. Sa Judang tuloy aman, Judang bahagi,
Okay, padayon ta sa unahan ni asay awit nga ginag-request po nino ni Brother Nime ang kaluwasan gihatag. So ato ning i-play ning awit ang mga higala kay mga kuaning mga awit mga makahuluganon kay ni. Kung ang bato mahimong ulawan, ang ulog mahimong alibamba. Kung ang mga balas sa baybayon, mahimong na perlas na matahon. Sa kahulugaw sa sala, ako nanigawas, o wala kong magdahon na maluwas. Sa hirang isa, naiyak ko, dahil ang mabungawan, pangandoy ring kalan ko. Ihatag isang hiliyang ngayon. Daw imposible ang pangitabo, si Kristo na higugma ka nato. Bisan unsa pa ang kadaotan, sa krus kita iyang ginluan. Walay laing higayon na atong paabuton, kamatayon ni Jesus di nasuglion. Sa hirang isa, naiyak ko, nahimo mabungawan ang pangandoy ring kalan mo. Kaluwasan, ihatag isang hiliyang ngayon. Sa hirang isa, naiyak ko, dahil mabungawan ang pangandoy ring kalan mo. Kaluwasan, ihatag isang hiliyang sa hirang isa, naiyak ko, dahil mabungawan ang pangandoy ring kalan mo. Kaluwasan, ihatag isang hiliyang kaluwasan, ihatag isang hiliyang kaluwasan, ihatag isang hiliyang Okay, padayon ta higala nga dosunahan niya say awit atong pangitaon karon kining one day at a time requested gyapon ni nga awit no. Anong 18? Nang giawit kini sa Acidors. So ato ning pamation kining awit nga one day at a time. Gikan Japon ni kang Brother Nime Halay.
Okay, niya say awit higala nga may pagampo ka ba nga nakawang. Requested yapon ni nga awit no, may pagampo ka ba nga nakawang. So ato sa ning idalit mahigala, okay, ato ning pangitao no, may pagampo ka ba nakawang. Okay, ato ni paminaon usa kini ka awit nga makahuluganon gaayo.
Okay, padayon ta higala sunahan no. Na wag tang magkalit. Okay. Adto ta to ning tan-awon ang mga mensahe karon ini. Ito sang i-continue higala ang pagtunol nga na kanyo sa maniton nga pagpangumusta. Kumusta din no atong tanan nga mga listener there is Dang Lungsod Bidilin, Dennis Midilin, no? Good morning, niya pasalamatan nato si Brother Terbo Pobadura sa iyang sound system no 108. Unya tanan nga taga Bugo City nga naminaw karon atong mga sukig pinalanggan tigpabinaw, atong gina-welcome unya atong pahibalo ang atong makahigalan kay Igsoon ni San Norte nga kon pananglit adunay problema sa atong pananaw sa matahigala ay mong kalimot sa pagduol sa Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic dunay mga branches no sa mapanitan sa San Remigio. Diha sa atbang sa Prince Kilid sa highway makita nimong Icons Optical Clinic, pero ang main jud nila niya sa karaan nga landbank sa Bugo atbang. Makita nimong Icons Optical Clinic. Unya naasay at the same time siya pod ang nagdumala sa clinic pod katong Miracle Lubitania Optical Clinic, katong karaan Optical Clinic sa Bugo City. Unya gipanag-iya kini ni sa magtiayon nga Dr. Kone Love Lubitania. So abli na sila gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Biyernes alas 9 ngadto sa alas 5:30 sa matag hapon. So mentras tasayran ninyo nga upay pag adunay problema jutay sa inyong pananaw, konsulta mo dito higala kay sure kay na ilang pag-check up sa mata tungod kay computerize ang ilang pag-check mga kahigalaan. Okay, atuan ninyo mentras may panahon pa. Okay, ato na ning sugdan mga higala o tan-aw no, basa ang mga nakita nato dinhi sa screen. Ato ning tan-awon niya si Ma'am Bernice Fernandez sa Florida ni. So good morning nimo ma'am. Diha sa imong nahimutangan sa Florida, Ma'am Bernice Fernandez Adams. Niya iyang mensahe, maayong buntag kaninyo diha mga kuya og labi na sa atong mga listeners, more power. So more power also diha ma'am. Kanya niya po si Sister Jenny Rama Fermin sa Negros ni siya. Good morning brother. Naminaw mi karon. God bless sa tanan nga nagapaminaw. Niya po si Dong Bob Ritoya, maayong buntag Dong Lib. So good morning po nimo diha Dong Bob. Kanya niya po si Brother Jakes Somalino. Good morning Brad Libby. Good morning Brother Jakes. Niya po si Sister Ginalyn Lumuntad, mayong buntag sa tanan, greet ko og happy birthday kay Brother Kern Hapitan. God bless you all. Oy, happy birthday di ay Dong Kern. Hinaut pang Dios magpanalangin nimo. Unya happy birthday pod ni Sister Bernie Bernalyn Bragat. So good morning day, happy birthday. Gikan sa maing balita manghinaot mi nga ang Dios magaamuma og magpanalangin kanimo uban sa imong tiwok panimalay. Okay niya po si General de la Piña Amistoso. Mayong buntag kuya, God bless kanunay watching from Manila. Salamat kayo General Amistoso. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo Kuya Libby, Brother John, Brother Isaw og sa tanang kaigsunan tigpaminaw ning programa og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Salamat po kayo Brother Ronilo. Salamat, God bless also. Niya po si Don Ray Lumungsod Alburo. Good morning Brother Libby og kaubanan og sa among father og mother, Papa Nestor og Mama Virgie, pati ka Brother Bean, Sis Lodi og Sis Tuding here in Kayang Bugo. And ang always naminaw sa atong programa,
God bless natong tanan. So salamat kaeno. Donry Lumungsod Alboro. So thank you kaayo. Una text po nga rin. Niya po si Mads Lia or Lia Muñez. Request kog kanta Pads. Alib, may pagampo kabang nga nakawang. Okay. Ako na ning na-play Mads, no? Kay gisiplatan akong mga messages. Niya po si Roland Neri Ginon. Brother Libby, Brother John, og ingon man usab kay Brother Isaw, mayong buntag kaninyo diha sa station DYCM sa Bugo og naminaw ilabi na diri sa Metro Manila, Visayas og Mindanao og sa maabot sa inyong programa ang Ginoo magauban kanatong tanan. So may buntag nimo diha Brother Roland Ginon diha sa Manila. O ginaot pa ang Dios usab magpanalangin kanimo diha, no? Kaniya ato ning dalikyatan ang pikas nga screen og lantaw mahigala. Ato ning tagdon ang atong mga minahal nga mga kaigsuonan, makahigalaan nga nag-like sa ato nga program. Ang uban nag-send og heart, nagpasabot nga gilab nila ang ato nga programa. Aritas mga nag-like. Kaning nag-like god nakagusto ba? Nag-like. Niya si Jenny Rama Fermin, Ronilo Itang, niya po si Pastor Pedro Golina Rosales, may muntag ni mo diya Pastor sa Masbati. Niya po si Ginaline Alumuntad, Jerry Anailon, RG Moore, Vargas Punay Ibanez, Abner Dualio, Lovely Diheto, Tomailo Linad Owaik, Gerson Berosel, Vicente Likigan, Tris Jamin Jaime, Nathaniel Lucero Jr., Girly Saga. So good morning ni mo dayno diha sa Mabuli uban sa imong sister og imong mga ginikanan imong maigsuon. Mga silingan karon diha. Ang naminaw. Good morning sad ni Brother Allen diha karon uban ni Princess. Mga Espinosa. Niya po si Cheryl Pudang, Romel Tumakay, niya po si Jibne Jeris Malate. Arki aritas mga nag-send of heart, gilab nila atong program. Atong nakita dinhi si John Michael Cinco, Brother Nelson Bersero, niya po si Scout Ranger Senior, Vidal Likigan, Nuna Hane Monterde Punay, Bernice, niya po si Ivan Araico, Anya Ronaldo Bragat, General de la Piña Amistoso, LC Jordan, Carilyn Marikit Galiaris, niya po si Sario Rias Likigan, Arajin Muraca Alisan, Virgilio Patindol Rivera, Roland Neri Ginon, Jojo Cordoba, Donry Lumungsod Alburo, og si Brother Jex Somalinog. So as of this time, mao ni ato mga nakita nga mga nag-heart o nag-like sa ato nga program. Okay, niya atong tanawon pagyod. Niya Sister Leah insert pads nindot na nga kanta. Okay, ako na tong gi-play, may pag-ampo. Okay, niya po si Donre Lumungsod Alboro, pa-request ko og song bro, I don't know about tomorrow. Okay, no? So, adto ta higala sa pagpadayon sa unahan, atong basahon kining atong keypad nga cellphone. Ato ning tanawon kay ni apoy mga mensahe nga atong nakita din hino. Ato ning tanawon niya si Brother Nimi Hilig, no? Brother Nimi Hilig, unya iyang mensahe. Okay, Godiem Pariliv. Request kog awit, kaluwasan gihatag ang ilang duha nga awit, one day at a time. Salamat. Okay, ako na tong na send, ako na tong na play pads nimi, no?
So ato ning i-search ni sa kawit nga I don't know about tomorrow. Ato ning tanawon. Makitaan ba kanin nato ni? I don't know about tomorrow. Okay. Okay, ato ning tanawon. Atong pagkitaon eh. I don't know about tomorrow. Okay, ni Ara, ato na nakita din eh. Ato ning i-play ng awit, kay requested po ning awit, mga higala. Ato ning tanawon, pangitaon tani. Okay. Itong tanawon ni ang nag-awit, no? Dara. I don't know about tomorrow. Okay, din na nakita na nato higala. Ato ning i-play kaning awit kay nindot ni kay wa ba kita mahibaw may tungod sa umra. I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't know from the sunshine, for its skies may turn to gray. I don't know the future, for I know
Okay, adto ta higalas pagpadayo no. Ato na dalit ang awit nga I don't know about tomorrow. Ari sa ta sa isa ka awit nga request ni Brother Ronilo Itang Jutay nga sagbot. Okay, ato ning i-play mahigala. Dahil sa birthday Kining awit advance, nga may tibay Jutay, ako para sa mga mahal ko. sagbot. Okay, arita sa last na lang mga higala nga awit no, may nag-ampo kanimo.
ato ning i-play kaning awit, okay, ato ning pangitaon, may nagampo kanimo. Okay na rin, nakaplaga na nato. Good day for a day. Ato ning i-play kaning awit, no? Okay, ato lang paaboton og kadiyot mahigala. May nagampo kanimo. Requested song kini gikan ni Sister Aliyah Menes. Manila.
Magampo kita, dalang panan og makagagahom nga Dios na ining unang kabuntagon sa tanang mga adlaw sa semana, ikaw among gipasalamatan nga imong gipreserbar ang among mga kinabuhi. Naghatag ka sa mga maayong panglawas ug naghatag ka sa among mga gikinahanglan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Daghang salamat sa imong pagkamaayo, gugma ug kaluoy sa matag usa ka namo. Karong buntag nagampo minimo nga ikaw magapanalangin sa tanang mga nagapaminaw sa imong pulong. Hinaot pa nga ang ilahang mga salabutan maablihan sa pagsabot sa mga pulong sa kamatuoran ug sila imo Ginoong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Amo ikalipay ug pasalamatan ang imo paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pinaagi lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, magpadayon ta higala no tungod kay atong time gamay na lang gyud kaayo ang nahabilin unya moadto ta sa pagtubag sa pangutana ato ning tan-awon mga higala ang pangutana nga atong tagdon karon. Yan ay request po nga kanta karolan taon-taon ni Brother Felipe Soliera, no? Niya ang pangutana nga aton tagdon mga higala. Kamu buwad tinukod og tao, pero kami nga RCC, si Jesucristo Jud ang nagtukod ni adtong 33 AD. Sumala sa Mateo 16:18. Maayo pag mamalik na lang mo sa RCC kay siguro pang maluwas mo, gikan kang Policarpio. Salamat kaayo no sa pangutana. Ang pangutana nga matod pa diri nga kamo buwad tinukod og tao, pero kami nga RCC si Jesucristo Jud ang nagtukod ni adtong 23 AD. Sumala sa Mateo 16:18. Maayo pag mamalik na lang mo sa RCC kay siguro pang maluwas mo. Thank you kaayo. So, nining kaning pangutanaha ato rin tubagon mahigala sa hamubo na lang nga panahon tungod kay gamay na atong time no, alas 8:56 no, alas 9 man ta 25 kutob sa atong programa. So, unang mutubag niini si Brother John unya akon tapuson mahigala. Okay, daghang kayo nga salamat Brother Lebe. Well, mga higala, welcome sa atong programa. Og salamat sa hantod nini mga taknaa padayon mo nga nakabaton sa gihapon o gugma sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Well, ato ning tagaan og pagtagad kining pangutana nga kamo brad tinukod mo og tao. Unya lahi sa Katoliko kay si Kristo gyud mao'y nagtukod. O gunya may pagmamalik na lang mo sa Katoliko kay kinini ang siguro pa nga maluwas mo. Kini dili man nilisod isulti kanang pag-angkon pero ang pangutana tinuod ba? So arita una sa pagkatinukod og tao. Kay kamo tinukod og tao. Anhi tao sa. Kung atong tanawon, kami igsoon gitawag mi og Seventh-day Adventist. Unsa may buot ipasabot ni anang puntuha ang Seventh-day Adventist. Nagbantay sa ikapito ka adlaw og nagahulat sa pagbalik sa atong Ginoo, ikadahong pagbalik sa atong Ginoo Jesucristo. Mo'y gibot gipasabot ng Seventh-day Adventist. Karon, kining mga puntuha, tao ba ang nagmugna o nagtukod ani? Pamatiid dinhi sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, sumala sa The Living Bible, nag-ingon, and I'll give them the Sabbath a day of rest every seventh day. Kinsa ang nagsulti? Ang Diyos. Busa dili ka makaingon nga tao ang nagtukod kay ang Diyos man mismo mo'y nagsulti anana, and I'll give them the Sabbath a day of rest every seventh day. Unya, kung imong tan-awon ang unang seventh-day keeper, mao ang Diyos, dili kay kami, ning sunod ramami sa Diyos.
Karon niya, kung kamo ang gitukod ni Kristo, gisunod ninyo ni. Kung imong tan-aon sumala sa Henesis 2, 1-3, ug nahuman sa Dios ang tanang mga butang nga iyang gibuhat, ug unya siya mipahulay ug nanalangin nagbalaan sa adlaw nga ikapito, 7th day. So ang Dios mo'y unang 7th day keeper, diin igo lang ming nagsunod sa Dios. Ang pangutana karon, giangkon man nga kamong RCC, unsa maning RCC, Roman Catholic Church, si Kristo gyud maoy nagtukod og unya matod pa mobalik na lang mo sa Roman Catholic Church kay siguro pa nga maluwas mo. Kini bang mga puntuha kining mga bahina duna ba'y suporta sa Biblia nga pinaagi sa pagka-Roman Catholic Church maluwas ang tao? Ato kunong basahon ang gipadayag sa Biblia. Hinisia sa ikaduhang Timoteo 3:15, nag-ingon dinhi, kung tinuod ba nga pinaagi sa pagka-Roman Catholic Church maluwas ang tao. Sa ikaduhang Timoteo 3:15 nag-ingon, og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo pinaagi sa pagtuo kang og sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. Tanawa, makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. So dili di ay pinaagi sa pag-Roman Catholic Church ang tao maluwas kundili pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Busa kining pag-angkon-angkon dili na lisod, pero asa ang kamaturan ni ana nga suporta. Sa gisgutan nato ning bersikuloha, ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pag-RCC o kon Roman Catholic Church. Karon mga kaigsuonan, gitukod man kaha mo sa tuig 33 AD. Sa makadaghan na maginig gihisgutan o gihangyo nako nga i-text dire ug unsa gay mga legit evidence o kon mga kamatuoran o ebidensya nga kanang punduka gitukod ni Kristo. Una, pamalandungan ni. Sa mga kasaysayan, si Kristo mibalik mikayab dito sa langit sa tuig 31 AD. Inumdumi ka na. Karon, 33 AD man si Kristo nagtukod kaha ni anang punduka. Ang pangutana diha mao, mibalik ba si Kristo dinhis kalibutan sa tuig 33 AD aron tukuron kana nga pundok? Tanawa ha? Karon, niapay lain nga inyong dapat kanang tubagon. Kung tinuod man nga si Kristo, nagtukod sa pundok RCC sa tuig 33 AD, asa ang prueba ni ana sa Biblia? Kay kanang Mateo 16:18, kung imong tan-awon, walay specific name o categorically nga imong makita nga ginganlan niya og Roman Catholic Church ang iglesia nga iyang gitukod. Tan-awa ragod, nag-ingon sa Mateo 16:18, og sultihan ko ikaw Pedro nga sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia, diin ang gahom sa kamatayon dili makabuntog niini. Angay inyong susihon, unsa man ni siya? Literal o simbolikal? Ngano man, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo, ang gahom sa kamatayon dili makabuntog. Kung literal man siya nga pagkasulti, tanawa, ngano man nga mga matay paman mo, o kung spiritual o kung simbolikal nga pagkasulti, unsay kahulugan.
kay wala man na butangi og ngalan. Pero ni ata sa mga butang gipasabot sa Biblia. Kung imong basahon ang 8:1 sa buhat, nga ang iglesia gani pundok ha sa katawhan. Mo'y angay na natong hibaluan. Nga ang iglesia o pundok sa katawhan nga nagsunod diha kang Kristo, ginalutos og sila nahitibulaag sumala sa buhat 8:1. Apan si Kristo nagpasidaan na ana. Ay kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:12 nag-ingon sa pagkatinuod pagalutuson gayud hinuon ang tanan nga nagkinabuhi diha kang Kristo Hesus. Unsaon ang tanang nagkinabuhi diha kang Kristo Hesus? Pagalutuson. Karon niya unsa man ang pagkinabuhi ni Kristo? Kung imong basahon Lucas 4:16 nabatasan gyud na ni Kristo sa matag adlaw igpapahulay tua sa simbahan. Samtang kamo ang inyong nabatasan matag adlaw nga Domingo tua sa simbahan, meaning nga wa muhaom ang inyong nabatasan sa nabatasan ni Kristo. Lahi sa mga Seventh-day Adventist ingon nga kining adlaw mo'y gitukod sa Dios, nabatasan pod sa mga Adventist ang nabatasan ni Kristo matag adlaw Sabado tua sa simbahan, tua dili kay Domingo kun dili Sabado. So anang puntuha wa nagihapon mo muhaom. Karon niya kun atong tanawon, pagalutuson man ang tanang nagkinabuhi diha kang Kristo Hesus. Unsa may pasidaan ni Kristo? Sumala sa kananaang 16:20 sa Mateo nag-ingon si Kristo, pag-ampo mo nga sa inyong pagpangalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Mean og sa kananaang Latina Vulgata pa sa adlaw Sabado. So ang paglutos didto mahitabo sa mga pundok nga nagsunod sa kasuguan sa Dios, nga naman nagbantay sa adlaw Sabado. Si Kristo nagpasidaan, pag-ampo mo nga sa inyong pagpangalagyo, kay gilutos lagi ni kalagyo, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Sa gipasabot sa Biblia, ang iglesia o pundok nga ginalutos, Sabbath keeper, dili kay Sunday keeper. Karon ni ana punta kay apiki naman ta sa oras. Atong tugutan apan dili lang nato uyunan, nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 20, nagsulti nga maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga sa ato pa sa buhat. Sa ilhon, diha sa buhat, dili sa pangalan. Una, atong tan-awon ang Isaias 8:20, ngadto sa kasuguan sa pagpamatuod kung sila dili magsulti sumala ning mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Ngadto sa kasuguan, ang kasuguan sa Dios inyo bang gituman o gibarugan? Wala, kay kamo dunay kaugalingong kasuguan. Dili kasuguan sa Dios kundi kasuguan sa inyong simbahan. Kung imong basahon sa The Word of God sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 12, ani ini ang agda sa pagkaminantuson sa mga katawhan sa Dios. Timani katawhan sa Dios, sila nga na nagbantay sa kasuguan sa Dios. Karon ang pangutana, ang iya sa Dios, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, nagsunod, nagbantay sa kasuguan sa Dios. Inyo ba ning gibantayan? Karon mo balik ta, mailaman di ay pinaagi sa bunga. Mailaman pinaagi sa bunga. Karon maila pinaagi sa buhat. Ayaw lang mo og kalain kay lagi inyor magyud ni nga pangutana. Kay mailaman, well adto ta sa pag-ila. Unsa man gyung hitaboa bisag magbasa mong newspaper? Tan-aw ra gud unsay mga panghitabo. Amahan, anak, mag-inom, pagpangahubog na, magpatay. Dinunggabay, pinusilay. Kapila man gyud na nato na dunggi og nabati nga may amahan nga napatay sa anak tungod sa kahubog.
may anak nga napatay sa amahan tungod sa kahubog. O, tanawa na. Niya, ang pangutana, kay mailaman pinaagi sa buhat o bunga, ang pangutana, ingon ba di ay niini ang makita nimo sa iglesia nga gitukod ni Kristo? O, tanawa. Karon, unsa ang mahitabo? Ha? Nga mag-unay man mo. Nga naman, ang Katoliko, barangon sa Katoliko. Ang Katoliko, hiluan sa Katoliko. Ang Katoliko, tulison sa Katoliko. Ang anak, unayon og lugos sa amahan. Ang apo, unayon og lugos sa apuhan. Ang pag-umangkon, unayon og lugos sa uyuan. Ang pangutana, kay mailaman pinagis ilang mga buhat. Kini ba ang imong makita og maila diha sa iglesia nga gitukod ni Kristo? Unsay gisulti sumala sa ikaduhang ng Korinto 6:9 ug 10, nag-ingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong? Tanawa, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makasulod sa gingharian sa Dios? Walay mga makihilawason. Tandaan, walay mga makihilawason, walay mga mananapaw, walay mag-unay sa masig kalalakig, masig kababay, walay mga palahubog, ug walay magsimba og mga Dios-Dios nga makasulod sa gingharian sa langit. Imposible nga matinuod nga si Kristong nagtukod ana, kay ang gipanghisgutan dinhi ang paghubog-hubog, ang pagsimbag mga Dios-Dios, ang pag-unay sa masig kalalaki ug masig kababay, nagingon, sultihan ko kamo dili makasunod sa gingharian sa Dios. Kung mao, si Kristo nagtukod og iglesia nga walay luna didto sa gingharian sa Dios, mga kaigsunan, panahon na nga mahigmata ta sa mga butang nga atong gikatulgan. Panahon na nga bukharon nato ang atong mga mata ug pagsabot sa mga butang nga ato lang nga gitulog-tulugan. Karong panahon na nagkinahanglan ta igsuon sa doble nga pagsabot sa kamatuoran aron maluwas ta. Ang gisulti sa kaduang Pedro 1:10 nagingon, busa mga igsuon himuan ninyo nga labi pang masiguro ang inyong pagkatinawag o ang inyong pagkapinili kay ug inyong himuon kini dili gayud kamo mahulog. Hinaot may gala nga ang pulong sa Dios maghatag nimog katalinuhan sabta ang kamatuoran ang pundok nga iya sa Dios nagsunod sa kasuguan sa Dios. Timan ang kasuguan sa Dios inyong gisupak tanan kay naghimo mo og inyong kaugalingong kasuguan. Basahan ninyo na ang doktrina ninyo Kristiyana, ang inyong napulo kasugo, inyong gibuhat aron lang maalkontrahan ang napulo kasugo sa Dios. Walay tinukod si Kristo ug wa magtukod si Kristo og iglesia nga masinupakon naa ang tanang matang sa kadaotan. Hingala ang pulong sa Dios nadungog og nabati nimo karong buntaga. Si Brother Libby maghatag og tugang pagpasabot ni ining mga puntuhan. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lantawon makadiyot higala ang screen ni si Chel Notario Aragon. Maayong buntag kanimo Kuya Libby ug sa tanang nagapaminaw kini ang maayong balita. Salamat sa pagbasa Kuya. God bless sa tanan. Yapod si Dongbab Ritoya ning adto di ay sa Roma si Kristo. Aning adto di ay sa Roma si Kristo sa Roma. Wagyod ka adto Dongbab. Pero ilan ang gipamatuod nga si Kristo ko'y nagtukod sa Roman Catholic Church. Ngawan mo adto sa Kristo. Kinapod si Brother Ronelo Itang sa texter nga igsoon, si Kristo man ang manluwas, dili man ang Roman Catholic Church. Og imong pabalikon pagka-Roman Catholic Church, maigo ko sa sinulat ni Apostol Pedro sa 2 Pedro 2:21-22, mitalikod sa balaang kasuguan sama sa iro nga gibalikan ang iyang sinuka og anay human gidigo mubalik sa tunaan. Sorry kaayo sakit ning
paminawon. God bless kanimo. Daghang salamat Brother Ronilo sa imong bullseye o nindot nga contribution sa pagtubag sa pangutana karong buntaga. God bless you. Okay niya po si Siring Ripaha Hidokyo. Mayong buntag, Brother John, Brother Libby, o taga Kanlimao, Dadoy Roylo, Sita Roylo, og sa tanang naminaw sa tibuok kalibutan ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Okay, daghang salamat Ate Siring. Asa naman kas? Kanlimaw ka na ron o naaghapon ka sa Lapu-Lapu? God bless ha. Ipangumusta ko ni Chris Jean nga imong apo ug ni Will Jean nga imong apo. God bless. Ang Ginoo magdasig ug magapalig-on sa inyong mga pagtuo. Okay, niasad si Imelda Osabel Boratso, maayong buntag, Brad John o Brad Libby, watching from Buayahan, Midilen. God bless sa tanan. Anya niya po, Sister Ang Philip buntag, Isor. Sister Imelda. Mayong buntag, Kuya Libby, Brad John o sa tanang naminaw. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa, Kuya. Okay, mga ito na ta, mga higala sa paghatag o jutang pagpuno sa pagtubag sa pangutan ng gipadadin sa ato nga programa. Ang pangutana matod pa din nga kamo, Brad, tinukod og tao. Pero kami nga Roman Catholic Church, si Jesucristo Jod ang nagtukod ni adtong 33 AD sumala sa Mateo 16:8. Maayo pag mamalik na lang mo sa Roman Catholic Church kay siguro pang maluwas. Okay, salamat no. Iyaning advice na luoy siguro siya kay siyang pangunahuna nga si Kristo yung kuno ang nagtukod sa Roman Catholic Church sa anyo 33 AD sumala sa Mateo 16:18. Tanawa ko nun ni higalag suway na amoy Bible. Basahan ninyo og sulay ang Mateo 16:18. Nag-ingon ba si Kristo nga sultihan ko ikaw nga ikaw Mos Pedro, pagatukuron ko ang Roman Catholic Church ni adtong 333 AD. Naabot ay mabasa na? Wala oy. Giklim-klim lang na, giangkon-angkon lang na sa Roman Catholic Church nga ang tinuod pagkasulti kung si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Mikayab siya sa langit ni adtong 31 AD mga higala. May record ba nga ning ambak og balik si Kristo ning adto sa Roma? Aron dito sa Roma niya tukuron ang Roman Catholic Church? Why record eh? So kaya may record, ilala ng angkon-angkon. Tinuod nagminsan si Kristo nga pagatukuron ko ang akong iglesia, pero wa nganli wa butangig ngalan ni Kristo nga mauni ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Wa mo siya mingon na ang iglesia nga akong gitukod Roman Catholic Church. Wa nganli. Sumabot ay hinungdan nga nagkailain ang mga ngalan sa pundo karon kay kun may gingalan pa si Kristo. Nanang ato malidos magbudlay paman pangita og nindot nga ngalan nga mo'y parehistro. Tungod kay wa may makita nga official nga ngalan bisan sa San Pablo, wa magsultis Pablo nga mo'y ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Wa nanlihigala. So dapat pasabot nga ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo dili kana maila pinaagis ngan kay maila pinagisngan aperten daghan mga nindot na gan ang mga pundok nagarperisto di maila pinagisngan usa pagila maila pinaagi sa mga gitudlo o mga doktrina nga gitudlo ni anang iglesia kung nasubay ba sa Biblia. Ang Biblia mao'y sukdanan sa kamatuoran, dili kay ang tradisyon, dili kay ang encyclopedia mao'y sukdanan sa kamatuoran, dili kay unsay libro ang sukdanan sa kamatuoran, kundi ang Biblia. Nga naman, kay sa Biblia higala,
ang tradisyon, mga higala. Unsa man tradisyon? Mga pagtulon-an nga minugna og tao, mga pagtulon-an or mga sugo nga hinimog tao nga kasumpaki sa sugo sa Ginoo, tradisyon, gisaway na ni Kristo. Ug kung maunay atong ipadako, mga higala, ang tradisyon dili ang sugo sa Ginoo, unya sige tag simba sa Ginoo, paminawan ninyo akong basahon ang gisulti mismo ni Ginoong Jesucristo. Akong basahon, no? Sa Marcos Kapitulo 7. Marcos Kapitulo 7, unya sugod ta sa 7 ngadtos 9. Mauni giingon ni Ginoong Sos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. So aning punduka nga iyang giklaim nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Kini nga pundok bisan silang sunlat giangko nila nga ang kamaturan Bible and tradisyon, Biblia ug tradisyon, Biblia og ang ilang kaugalingong mga sugo. Mao nay ilang ba siya sa kamaturan, pero gisaway na ni Kristo. Ingon si Kristo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay sa ilang pagpanudlo ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Useless, mga higala. So ang sukdanan sa kamaturan dili ang balaod nga hinimo sa tao, dili kay mga sugo nga hinimo sa tao giimplementar sa simbahan, kundili ang mga sugo nga iya sa Ginoo. Niya gingon si Ginoo niyo sa bersikulo 8, og bidugan si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios og maunoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Useless. Kung kana maoy tinuod nga iglesia, mga higala, kay di man maila pinagis ngan, maila pinagis pagtulunan. Dapat nga kanang pagtulunan na nagtudlo sa sugos Ginoo. Unsa man sugos Ginoo? Arita sa adlaw igpapahulay, higala, sa Biblia ang mabasa adlaw Sabado, ikapitong adlaw maoy tinuod nga adlaw pahulay, dili Domingo. O giklaim anang punduka nga sila'y responsable sa pag-usab, pagbalhin sa adlaw Sabado ngadto Domingo. Asa na mabasa? Sa Biblia nga the converts sa usa ka basahon nila nga ilang binuhat katesismo. Matod pa ni Father Peter Jayman sa page 50 sa The Convert Catechism, gaingon siya nga atong gibantayan ang Domingo dili ang adlaw Sabado, tungod kay gibalhin sa atong simbahan niadtong 336 AD ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. Sa ato pa ilang giangkon nga ang balaan nga adlaw ipahulay adlaw Sabado, pero ilang gibalhin ang pagkabalaan ini ngadto sa adlaw Domingo, mahigala. So nagpasabot nga gibiyaan nila ang mga sugo sa Dios o ang ilang gituman mga pagtulunan nga ayalan sa tao. O sa ingon ni Kristo, kawang lang, unya muna'y luwason, inigbalik ni Kristo, nga kawang lang ang ilang pagtuman, tungod kay ang ilang gituman, dili sugos Dios, kundili sugo nga hinimo lamang sa tao. Muna'y angay nato nga pamalandungon, mga higala. Angay nato pamalandungon. So, diha sa Biblia, akong gikaingon, nga ang tinuod nga iglesia, dili maila pinaagi sa ngalan, kundili maila pinaagis mga pagtuluan. Dapat nga ang mga pagtulunan ni ana nga simbahan, ni ana nga church, ang nagtukod mao ang Dios. Tinukod sa Dios, dili ka tinukod og tao. Ang pagtulunan man mo importante, tinukod ba sa Dios, tinukod ba tao? Ang pangutana sa Seventh-day Adventist, ang pagtulunan may tuwod si papahulay, ang Dios ba nagtukod og ang tao? Ang nagtukod, mga higala, ang Dios. Kay sa atong mabasa sa Ezekiel 20:12,
labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay aron kini mahimong timaan taliwala kanako og kaninyo. Pero mo na, kining igpapahulay kisa naghatag ani. Ang Dios mo naghatag adlaw Sabado. Arikas na Living Bible 7b, hinatag sa Dios ngadto sa tao higala sa Marcos 2:27 kay igpapahulay gibuhat sa Dios para sa tao. Hinatag nas Ginoo ang pangutana. Ang Domingo kisa naghatag na ang Dios dili. Dili ang Dios oy. Kaysa man tao niadtong 326 AD giaprobahan nila, gibalhin nila ang igpapahulay og pagkabalaan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. Muna ang naghatag tao, samtang ang naghatag sa adlaw Sabado nga gibantayan sa mga Seventh-day Adventist mao ang Dios sa langit. Kaysa may original nagbantay sa adlaw Sabado, ang Dios mahigala. Sa Genesis 2:2-3 ning pahulay siya sa adlawng ikapito, gibalaan o gipanalanginan niya kanang adlaw. Unsa ng adlaw? Exodo 20:12 sa Latina Vulgata, adlawng Sabado ang adlawng gipahulayan sa Ginoo. So munay angay natong pamalandungon. Kung maghandom ta mangitag kamaturon higala, ablihan nato itong nahuna. Ato bang i-open ang atong nahuna, timbang-timbangon nato kung unsay naa sa balang kasulatan. Tula na itong Biblia. Ang Biblia mo mutug-an nato kung asa ang tinuod o kumplitong kamatuuran mga higala. Ang pulong sa Dios, Batupas 2 Timoteo 3:6, tibuok nga kasulatan, mutudlo natos kamatuuran. So dapat ang Biblia mo ituntunan, dili ka ang tradisyon, di na makaluwas sa itong tradisyon. Gisaway pa ni Kristo, kawang atong pagsimba niya. Kung atong gituman, mga tradisyon, pagtunan himos tao, dapat ang pagtunan sa Ginoo may atong tumanon mahigala. Gani ang gisulti ni San Pablo sa unang Timoteo 6:14, gaingon San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang sugo sa Dios nga magawas kini sa buling og sa mga pagsaway hangtod sa pagbalik ni Kristo. Ang ipatuman ang sugo sa Dios og sa Deuteronomio 12:22 ang pasidan sa Ginoo, ang akong sugo ayan og dugange, ayan og ibani. Pero makita nimo sa nining nagpadala og pangutana nga daghang mga sugo sa Dios giiba nila o gipamun-an nila ang Dios Biblia. Mga sugo nga nahimo lamang sa tao. So hinaot pa mga higala nga karong buntaga bisan sa kahagipot sa pagtubag tos pangutana doon natay mga butang nga napo nato dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ni atong basahon ni As Roland Neri Ginon, Brad Libby o Brad John hinaot nga magpadayon kamo sa inyong programa sa pagsangyaw sa maayong balita sa kamatuoran. Ni Apol Sir Lea Muñez, nasupalpal ka brother, ikaw ang angay mubalhin sa relihiyon nga nagtug-an sa kamatuoran. Salamat kay Sister Leah o sa dili pahingpit na puso natong tulumanon ni ang atong puso atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Brother John. Okay mga higala, magampo kita, matagagahom ug maluluyon nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa langit. Daghang salamat sa kalampusan